karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Salamat nga nag-una ko nila ni Romero ug ni Timoy. Ngano milakaw makagabi ilawa man ang head nako, Justin. Oh, Miss Mara. Kuan. Ayaw na ba ginig usba, ha? Oh, Miss, kalma lang. Mabatian ta nila. Wa ko'y labot kung doon ay mahibaw sa to relasyon. Oh, Ang importante nako, nga mananghid ka kung asa ka paingon. Dili kay mura kong tanga ang mangita ni mo. Kana lang. pero Miss, Ayaw na naglalis na ako. Okay? okay. Kung dili ka gustong may mahibaw bahin na tundo, ha? Kinahanglang mag-agad ka na ako. Um, Tood. Ganahan ko nga mamalit kag bagong polo. Nay kwarta. oh, sweldohan ko nimo. Sweldo ba, uy? Imo na. Para gwapo ka, permi. Oh, Sige, pwede ka mag-shopping karong adlaw. Dili ko manghilabot nimo karon. oh. Pila man eh. Oh, Jismil? Gihatagan ko niya Jismil? Oh, may miabot man? Hoy, Romero! Tarong na ka na imong purol, oy! Nausa naman ka? Nagyaya naman lang ka. Ni ana si Alice. Pahita ning watay asawa ti oy. Wa na may makatiman sa tong itsura god. Hoy, bisan wa kay asawa, naisamin nga makatabang nimo, oy. Panamin, oy. Aron nga mahibaw ka kung tarong ba ng purman nimo. Na. Gibuak sa iring ang among dakong samin sa bahay ti oy. Unsa ba di ay? Ang iring na day manamin sa inyo. Ikaw, gino. Te. Kini mo ko si Lola te. Ang sabitanan sa dakong samin, mao man sig gibitayan niya sa tinap-an ng isda. Oh. Aw, sige aw dumbol sa iring. Unya ang lansang kay katagak ko naman di ay. Aw, ha. Goodbye sa amin. Kalingaw gud ana. Ate. Wait a minute pa. Ah? Happy lagi ta karon. Ha. Wa na yung problema sa love life. Aha. Ha? Okay naman, May. Kano bo? Kinahanglang ugay gyud mo perniti. Nahibaw naman siya bahay ni Carlin. Mao nga kalma na siya. Aw, kana gyud eh. Tungod kay sus, pait kayo ng doon na tayo itago eh. Asa man ako ibutang ng 10,000 eh. May buong gid si Alice kung nganong doon ako 10,000 pesos. Ako na lang kaning ibilin ilawom din sa akong igdaan, ano? Ana lang na diha. Wa na yung ukab anang matris. Oh, Justin? Asa man ako ibutang na yung akong linaban? ana lang na. Diya lang. Diya ay. Okay. Isiraon na ng pultahan. Uy, ano ka, uy? Uy, ano sama ka? Uy, buhay iko, uy. Basin pasudlan ta din ni Miss Mara. Bahala ng praning, eh. Uy, pagpuyo Ay, ba? pagsaba. Ay, pagsaba. Kana. Nindot ang higdaan na mo ni Justin. Mm.
Mao na ning kwartuha nga mong love nest ni Justin. Ay, kagwapo gid niya, uy. O ka-expert. Mabuang gid ko ining tawhana. Uy, buhay ina ko. Uy, magawas na ko. Kalit lang, kisa ko. Sige na, gawas na. Umana. Ayaw ka ng dagway ni mo. Kinalang di gid magduda si Alice na ko. Mas panggaon pa na ko siya karon nga naa na si Mara sa akong kinabuhi. Happy man. Wala kay problema? Miss. Wa man ko'y problema, miss. Hati kog juice sa swimming pool. Maligo ko, Alice. Okay. Oh, yes, Miss Mara. Naunsa man is Miss Mara? Nagtupis man lang di nga nagpaso-paso. Patay. Naligo na sa pang mimis nga itik. Sus! Kanindot. Makasama tayo ni Miss Mara. Eh. Mura naman din siya naghubuan na iyang panty o bra. Sus! Kanindot. Bay! Bay. Kuratan man tanay mo, bay. Ay, saba, di bay? Pagsaba, bay, pagsaba. Sa nagili-li ni mo dias luyos tanom, ha? Ayaw paglangas. Naligo na sa namimik nga itik. Unsa? Tanawa. Tanawa. Ikaw si Lili, oh. Ay ba? Tanawa ko, do. Kana. Si Miss Mara man na. Siya bito na. Haskan na mi aglawas bayhana. Uy, amaw. Masakpan kan ka. Patay ka ba? Pawa di. Kaya nga no, ikay mo Lili. Ha! Padokol ka dito, Alice. Ha? Uy, lami na si Miss Mara, uy. So, tingin mo niya. Wala may. Ha! Hala. Mas tinduti tingali si Ate Alice. Aw. Maayo noon. Kay solo na ko si Miss Mara. Nana, sinaw ng auto. Justin? Si Miss Mara. Miss, may sugo ka? Nga nang makamalakaw para mamalit og bagong polo shirt, ha? Kuan, Miss. Di lang una ko karon mamalit. Kuan, may buong unya ng akong mga kauban ba kung anong dagan kong kwarta? Mao ba? Mao na, kinahanglan magbantay ta sa atong lihok, Miss. Kay pangigihan unya ko anang mga kauban ako. Okay, sige, God. Ah, Basta, pagpalit gyud og bago. Alice? Alice? Justin, nga na uli magkagsayo. Dili ba ya day off ni mo ron? Nagpalit kong t-shirt, oy. Unya, giapilan ta kag blouse. Nay, ganahan mo kayo nino. Diin makagkwarta. May tinigo manggod ko. Nga ako din suldo day. Nakatigom-tigom man ko kay wa makay ko'y gastuhan din is bahay. Mao ba? Tanaw, angayan kay ni. Salamat, ha? Ganahan ko yung kolora. Light blue. O sige na, isa ko day na. Basin kung luag ra ni mo. Ay, hosturanin ako, eh. Justin. Miss Mara. Miss Mara. Justin. Wag ka buang. Wag ka buang ka. Alice? Justin. Nagpalit kong vitamins ni mo. Ha? Hago kay ka sa imong trabaho na. Niyaw, inumpir mo ani ha. Okay, thank you. I love you. I love you, Justin. Inasab ko nga I love you. Good. Gawas na. Ari agis pultahan pa ingon sa'yo.
Kay naa sa sud sa bahay si Romero. Oo. Nagkabuang intaw ng akong baby. Buang nga ining Romero eh. Kulbaan sa kuda. Justin? Oh. Alice? Niya na di ka? Nag-unsa man ka din sa luyo sa bay? Nag-exercise ko. Ha? Nag-exercise ka nga, nag-slacks man ka? Ngano day? Di pwede. Desa. Unsa man ang puwas imong liog? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!